Mayong gabi ninyong tanan. Ikapito karon nga adlaw sa pagnubina, pagpangandam aron si Upon, aron si Lapu-Lapu, aron kita, aron kamo, aron kita sa makausapa mo magpista mo sa ulog sa kaanindot sa gasa nga atong nahuptan ang pagtuo nga giatiman uban dinasig sab sa atong mahal nga Birhen, ha. Sige, kagani ha, samtang naghuwat ko dito sa pultahan na pa may pagampo nga gipahigayon, ubay-ubay ang nanood. Unya tandog ko tungod kay hapit man sila og nangamin, di lang mga bata. Kaingon kay ang uban nag-uniforme pa man sama sa imuhang uniforme, inday. Gikan pa ka sa trabaho. So daghan di ay nato nganhi gikan pa sa trabaho, daghan ninyo milahos sa tupawa pa kay panihapon. Wala pa. Nya sa inyong bay naay galungag. Wala. Allah. Nya inyong bana tuwang adto. Kuyog sad. Ay. Kung pananglitan inig uli ninyo apay linungag, nya kasabaan mo sa inyong bana, ibaw na mo unsaon pagtubag, ha? Unsaon man. Narabay mingon, misimba ko. Sa may gidana kong kusina. Pero di tingali, di lang taana. Katong dito pero pag human ba sa nobina, namin si daghang nanggawas. Daghang gawas niya. Nakaingon ko, asa man mo? Ingon din sila, manguli. Ingon ko, ari sa ta. Ingon man sila, humanami, ganiyang alas 4. Niya pagsuot na ko, pagpasok, matandog ka. Daghan man ang nanggawas kay humana, kay nanguli na pod. Apan, puno lang gihapon. Labi na, katong last year, katong the other year pag yun, nga daghan kayo ginta. Diha, sa lingkuranan. Karon, sikit-sikit na. Daghan salamat. So, kanang inyong tupad, kung wa mo kaila, kung nakaila ka mo, tanawa, ingna, salamat, kay naa ka. Ingna. Salamat, kay naa ka. Time sa, ayog, ingna nga, salamat, kay naa pa ka. Katong niaging mga tuig, kay gamay raman ang naangana, usay makapangutana ka. Tiyay, naa pa ba ka siya? Katong atong karon kay naaman tupad kita mo ikahinangop nga nindot na atong ikahinangop, naa kita, naa ikaw, naa si mong kauban atong ilon, ha. Nindot ra ba ang tema karon? Salamat nila ni Padriga o sa inyo sa council kamo, nindot ang gihanay nga pamalandong. Nya ikapito maron kaadlaw, ubay-ubay na mo gipamalandungan. Mo nang karon katong gisulti kagahapon, mao na to. Kung nagisgot og katilingbanon kini, mayo ka na. Unya ang atong pag-inambitay sa kaakuhan sa atong pagkakatilingban. Di lang nato ilon katilingban ang atong pag-inig suunay kay gihupta nato kini nga atong pagtuo. Himo na tong misyon nga atong mapalambo ang atong gihuptan nga pagtuo. Ang pagtuo nga ikaw kanang imong tupad, kitang tanan giangkon sa Ginoo nga iyahang mga pinanggang anak.
Nya ilhon ta kana ang atong pagkaigsuon sa usag-usa, atong saulugon ha. Unya nindutong giagda sa salmo, ang agda sa salmo katamis unsa to? Katamis tagamtamon. Basta ninduta ng pong tagamtamon. Tagamtamon ba? Isgot ta og kaon. Ang akong paborito, labi nagmakatug ko og udto, nya magdamgo ko bahin og humba. Mo nang sa batanon pa, magpabugnaw, butang sa freezer ang humba. Labi na ka ng humba nga salin sa pista. Labi na salin sa pista sa rigla. Kay naay taga-rigla nga mga tod og humba. Pastilan, labi na katong lata kay tanan. Isudi mo sa rep, nya inigmata nimo kung makatuga humag paniud to, nya inigmata nimo labi nagmagdamgo ka og kaon, pastilan imong initon ang humba, unya ang tambok mag-ana-ana lang gyapon. Imong ikumot-kumot sa bahaw, kana bagyong inigkaon ba nimo labi nagmagkinamot, magpaso-paso ang imong kamot, pastang ninduta nya imong tagamtamon. Katamis tagamtamon. Atong isumpay ang saad. Lahi na saad sa humba, ayaw sa Ginoo na sad. Balik katamis tagamtamon. Atong usbon, katamis tagamtamon. Ha? Ang imong saad, ang saad sa Ginoo. Nya mao nang grasya ha, atong pangayoon karon sa atong pag-usa sa pag-ampo. Di labngi kanang pag-ila karon nga mianhi ka kay nag-ampo ka, ikaw ra. Ayaw ilhon ta ang atong pag-usa diha sa pag-ampo. Karon nag-usa kita sa pag-ampo nya ilhon ta kanang makatagamtam unta kita sa katamis sa iyang saad. Sa saad nga watabiyai. Salamat sa pag-atiman sa mahal nga Birhen. Wala kita biyai sa atong sa iyang pag-angkon, sa iyang pag-angkon na ikaw iyang pinanggang anak. Muna itong ipistahan akong balikon kana nga moment na bation nimo nga ang pagtagamta katamisa ayaw tong kapait na kumusta mao lagi oy pait ting kinabuhi sige naman tayo na naakta sa kalisod karon pangayoon ta ang grasya sa Ginoo bisan diha ug uban sa kalisod nag-uban ta atong mga panahona katong distansya pa katong wata kasiguro kung kitang ang atong kauban atong suod higala wata kabalita kung naa pa ba niya karon pastilan puy rabuyag naa pa niya manginaot ta niya mo niya ang atong pagampo atong usahan nga atong matagamtam ang katamis sa atong pinanggang anak sa Dios. Pangayoon ta kanang grasya. Nya mao kana ang atong gipistahan ha. Ha? Amen.
ato na nang humnon kay wa para bay rinungag sa inyo.